War 2026. Oh. Oh. Pakpak ha. Sindan niya puting pakpakan yung sindan niya nga lipay kisa may di malipay nga. Pukpuk og mayo murag ha. Murag itambol na nagtambol sa kalipay ha. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Straight to the point. Samtang dito sa kauluan, House Justice Committee nakakita na og probable cause sa impeachment complaint na batok ni Vice President Sara Duterte. Straight to the point. Apan ang defense team ni Vice President Sara Duterte ni hulagway nga dili kini unexpected ang maong desisyon sa komitiba. Straight to the point. Matod pa mga sukindig paminaw sa defense team ni Vice President Sara Duterte nga alams na ang himuon sa mga congressman labi na kadto nga mga justices o kadto nga mga justice members sa maong nga komitiba mga sukintig paminaw motunga man sila dito og sa madili dito si Vice President Sara Duterte sa kanang gipatawag nga hearing sa ilahang clarificatory hearing mga sukintig paminaw kanang kuan expected na ningon ang defense team daan nga expected na expected na nga kanang na mauna ilang buhaton nga dunay makita nila nga probable cause o gani expected na nga ila gyud nga i-impeach si Vice President Sara Duterte. Straight to the point. Mayoriya sa present nga mga sakop sa komitiba mga sukindig paminaw nakahukom nga dili nila ablihan ang kahon ang box mga sukindig paminaw nga adunay sulod nga mga income tax returns ni Vice President Sara Duterte kagahapon og ang bana niini nga si Attorney Manasseh Sacarpio. Straight to the point. Dito mga sukindig paminaw kagahapon lingaw kayo sa ilahang nga hearing. Lingaw kay silang hearing kay uban nga mga congressman gusto gyud nga paablihan ang box. Paablihan na mono ingon nga kanang naang kahon o pira o kahon. Nananaw mi ni kasamang Marisa Abadis kagahapon ingon din siya nga sige ablihin na ninyo aron magpili mo pira o kahon. So majority mga sukindig paminaw sa mga sakop sa justice kanang naang committee kailangan nga kadaghanan nila gyud dili sila gusto nga ablihan ang kahon kay matod pa nila sayang kay ngatong gipaning kamutan nga pananglitag ato ning ablihan unya do naman tay secrecy law kanang basin og labi na kay ni angal na mga sukindig paminaw sa Attorney Manasseh Sacarpio gipasakan na dito reklamo dito sa korte mga sukindig paminaw so ginang ablihan ang kahon basi og teknikalon sila basig dunay mga technicalities nga pwede mo dagan na hinuon dito Supreme Court ang kadton tuwa nga side ni Vice President Sara Duterte. Pero ang uban yung mga congressman nagkisik-kisik yun. Sila si Congresswoman Laila de Lima, sila mga sukindig paminaw si Percy Sindania, si Tinio katong uban pa nga mga unoman sila. Unom sila ka mga congressman nga gusto nilang ablihan gyud ang box galungot-lungot gyud sila. Nga kana nga box nga ablihan gyud nato nag-unsa ginay sulod ana. Kay puslan man nga naa na diri sa atuang nga mga kamot. Puslan man nga naa sa mga kamot na aton na lang ang ablihan. Kay gusto ta makakita og unsa man na siya, malita ba sulod o kwarta ba or income tax return ba gyud, Ingon po dayon ang anak ni Senador Rodante Marcolita mga sukindig paminaw. Iningon dayon si Congressman Marcolita. Ingon siya nga puslan man nga naa na ninyo ang box kay matod pang Luistro o si Luistro pa isultion nga hawak mo ang bita. Puslan man nga naa na tinuod na ninyo diha sa inyo makamot ang box na hala sige ablihin na ninyo. Ako mismo mo ingon ninyo nga ablihin na ninyo dayon. Ingon po dayon si Marcolita po dayon. Kahapon mga sukindig paminaw gisungog ang komite ba?
Pero hinuon dagway og malita pa di hinuon dagway tong paablihan ka sa Manjulos. Malitag malita pa hinuon dagway to murag sigurado gyud. So diyan na probable cause mga sukin digpaminaw nakakuha og butong or kwan gyud unanimous sa vote gyud mga sukin digpaminaw. Kadto nga mga justices ningon gyud sila nga tanan nga member sa House of Committee on Justice niingon nga dunay probable cause gyud ang impeachment ni Vice President Sara Duterte. 53 sila kabuok. Tanang present mga sukin digpaminaw ni butar gyud ito nga kanang tinuod gyud nga dunay probable cause. Pero pag ingon nga ablihan ang box 38 ra ang dili gusto nga ablihan ang box. Ato ni hatagag pagtagad karon mga sukin digpaminaw kay unsa may sunod nga mahitabo ani human nga gibutuhan na diha sa House Justice Committee mga sukin digpaminaw nga dunay probable cause human makakuha og unanimous vote unsa may sunod nga mahitabo niini. Ato ni hatagag pagtagad karon diri sa tong pagkulo kabildo. Straight to the point. Samtang Korte Suprema ni padaplin sa petisyon nga nag-auhag ni ini aron manduan ang Senado nga mo convene gyud dayon isip impeachment court aron aksyonan ang mga reklamo batok ni Vice President Sara Duterte. Straight to the point. So dito mga sukin digpaminaw do na may ni petisyon dito sa Korte Suprema o kaning mandamos petisyon nga giauhag ang Supreme Court nga mandui dayon ang Senado nga mo convene dayon tungod mga sukin digpaminaw sa word nga forthwith. Straight to the point. Ato ni hatagag pagtagad kay kining ni ang forthwith mga sukin digpaminaw o kaning forthwith lagi kon. Ningon ang Supreme Court nga kanang naa nga dunay katungod nga kanang pasabot nga forthwith kay nahimo man ang lalis bitaw. Kabantay mo nahimo ng lalis ni adto nga miaging tuig mga sukin digpaminaw sa impeachment nitong una pagyud nga hugna bas impeachment ni Vice President Sara Duterte. Inomdom mo anang word nga forthwith Nahimo ng lalis. Kay ang uban moingon ka ng forthwith kinahanglan nga ang Senado manduan dayon nga magsugod na dayon right away immediately ang pag-aksyon mga sukin digpaminaw sa Senado sa impeachment ni Vice President Sara Duterte. Pero muna nga karon ningon ang Korte Suprema nga kanang gitawag og forthwith kanang forthwith mga sukin digpaminaw meaning a reasonable time within a reasonable time. So depende na madugay og madali basta importante nga ang kanang naang Senado mag-trial gitagaan sila panahon nga magpreparar para mo convene mga sukin digpaminaw sa impeachment. Straight to publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the point. Kagahapon mga sukin digpaminaw ang atoa nga mga congressman nga mga sakop sa Committee on Justice human nga tanan nga mga membro nila niingon nga dunay probable cause gani ni isa sila tanan pero dunay uban nga nag-uknol-uknol og isa pagkahuman na makpak yun sila oy pagkahuman mga sukin digpaminaw ni pakpak yun sila so muna nga gahapon medyo thrilling kaayo tonto ang ilahang pagawas na sa box. Kadtong box mga sukin digpaminaw nga gikan sa BIR nga aduna matod pay sulod nga income tax return nila ni Vice President Sara Duterte og iyahang bana. Gikuha dito ang box o niya ang box pod ang BIR nganong green man putong color sa box ng isodla. So gahapon adlaw mo'y usa sa ilaha nga mga gisgutan ang katonto ang pag-ablis box og ang kanang naang ablihan ba ang box or dili unya matod pa nga silyado gyud kuno ang box wa gyud kuno mahilabti ang box mga sukin digpaminaw munay nga kaning ni amura ba katong
Mura man ni og katonton as programa ni Willie Rebillame. Pira o kahon, ha? May gani pod gi ang BIR, wala sunguga ba ang wala mo sungog ang BIR kay ba, ganon. May sa og ganang gisulod unta nigmalita, ha? May tag gisulod nigmalita ngano box pa gisudlan. Basin og kanang naa nga hadlok sa tingaling BR kay ilang gisulod og malita unya ang gipasanginlan ra ba nga gipadad-an og malita sa 18 ka mga ex-marines mga sukindig paminaw kadto si matod pa Presidente Marcos og si kanhi Speaker Martin Romualdez. Sumuna nga kanang wa nila nagilagi malita kay tan-aw nila basig padungog-dungog ning ato ari na lang nis box na to ibutang pero ang ilahang box color green. Ang box mga sukindig paminaw unya kanang naanggi siliuhan gyud. Giayo gyud og papilit ang baba sa box makasama aron dili makalugwa. So adtong to ang last nila nga hearing ni adtong Miyerkules, no? April 22 atong Abril 22 gidala ning ni ang maong box sa BIR diha mga sukindig paminaw sa House Justice Committee agi og pag-comply sa gipangayo sa mga justices dito nila. Onya kay wa man to kuan ni gyud kay naglantugi man to sila ni adto pizza 22 kun ila bang ablihan og dili mo to nga ilahang gi padayon kagahapon. So usa gidayon sa ilahang primero gidayon gi isgutan nila kaning ni ang pag-ablis box. Sao man nato ni nga box nga niya naman ni dinhi. Ato ning ablihan or dili. Mo to nga ilahang nga gibutuhan. Ablihan ba og dili mga sukindig paminaw kanang box kay aron makita diha ang mga income tax returns nila ni Vice President Sara Duterte og ni Mansa Carpio. Kay matod pa silang pasangil nga aron makita gyud nato og unsa ginaa diha. Pila gyud unya asa gikan mga sukindig paminaw ng mga kwartaha. Nga matod pa dunay mga 600 kapin ka mga transactions gidudahan nila o dili mo mino sa 6.7 billion nga matod pa kwarta kuno sa magtiayong Duterte. Unya kay ang amlak mga sukin di ko nagreklamo man to. Ang hadlok sa ubang congressman dili na nato na kon ablihan kay ablihan lagi nato na. Basin og kanang nang teknikalon taan ni unya nga tuwa hinuong gihaguan natog duha ka bulan dinis impeachment. Basig mahanaw lamang tungod kay naigo tas technicality. Sa butuhay sila nga, butuhay, di manifest ato, pero ingon si Luis Strong nga, sige, ni order si Luis Strong nga ipagawas ang box, ha? Kung gisuon hanggang Willie Rebillame ba nga ipagawas ang box? Atong tanawon ko no, itong pagpagawas bitaw sa box kasamang names, ha? Katon to ang iyahang kwan, kanini atong pagpagawas ni kwan, bitaw paminawon ko no kasamang kibe, okay? To this table, the BIR box. Yan sa asa na maroon ng box, ipasok ang box. Ay, dara. Okay, mo ni ang box, nga. Ang gadala sa box, si Congressman Jude Asidre. Si Congressman Jude Asidre mo inidala, si Congressman Asidre, di mo nagwinin niya ko, ha? Naingon si Luis Strong, nga ikaw may nagdala anak, katong taga BIR gipadala. Amo man si Congressman Asidre, katong nidala sa box. Vice Chair Bel Zamora, to confirm to the committee that the BIR box remains sealed. Yes, Madam Chair, as seen from the four sides of the box remains sealed and we still see the tape that was placed there as well as the signature of the Commissioner. Thank you, Madam Chair. The floor is now open for manifestation, clarificatory questions, motions regarding the question of whether or not to open the BIR box. Madam Chair. The Honorable Mika Gonzalez and then the Honorable Laila De Lima. Thank you, Madam Chair. That is correct, Madam Chair. Last April 2022,
we laid on the table the decision on whether we should open the box together with the commissioner. So, Madam Chair, with that being said, I move that today, April 29, we decide on this committee whether we open the box or we maintain the box intact and sealed. Thank you, Madam Chair. May I request the Honorable Gonzales to clarify the motion? Is it a motion to open or motion not to open? I would like to rephrase. I move, Madam Chair, Tagalogin na lang po natin. Tagalogin na na mo, Day. desisyonan na po natin ng issue na ito kung bubuksan o hindi ang box na isinumite ng BIR noong nakaraang committee hearing. Perhaps that is a manifestation of her intention that we deliberate first on the issue of whether we will open or not open the BIR box. Thank you, Honorable Gonzales. Now you, we Madam Chair. recognize the Honorable Laila De Lima. Maraming salamat po. Kani, atong mabinawon si Congresswoman Laila De Lima, ha? Mine is a manifestation and emotion. Gusto ko pong ulitin at panindigan yung aking naging posisyon last hearing nung tinalakay po natin yung laying on the table ng issue na to para na bubuksan ba o hindi yung BIR box at i-examine yung mga tax records. Presumably yung laman yan ay yung mga BIR tax records na kasama po sa subpoena. Ang aking pong pinakaposisyon ay sako po sa kapangyarihan natin, kasama sa mandato natin, flowing from the Constitution itself, to do that, to open the box and examine the contents of the box, because these are all subpoenaed by the House Committee, and this is relevant to the issues at hand, to the ground of unexplained wealth. Kaniyot sa kasamang names, ha? Kaniyot sa kasamang names, ha? Matod ba ni Congresswoman Laila De Lima, nga anaa na kanato ang kagahuman, ha? Anaa na to ang kagahuman sa paglili ni anang maong box ug pag-examine, ha? Pagsusi sa sulod ni anang maong box, mahitungod sa wala ko no, dili ko no maeksplikar nga katigayunan ni Vice President Sara Duterte og sa iyang bana. Straight to the point. Sa gidagoy na ng mga box, mga kasama. So sa posisyon ni Congresswoman Laila De Lima nga kanang box naa naman na nato. Naa naman ang nato na nga box kinahanglan ginang atuan ang ablihan. Kay kanang naa nga box apil na sa tua nga gi-comply sa taga BIR sa atuang nga subpina. So doon na tayo kagahuman ug unsay atong buhaton ni anang maong box. So kani sila mo ni ang nga kanang naa nga habig sad ani. Ang uban sad mga sukindig paminaw nga mga posisyon sa uban ng mga congressman puro pareho nga bitaw, naa na bitaw nato ng box pero muna nga kinahanglan sad ta nga maghinay-hinay ta kay basig ma technical sa daan. Abe ko na, ito ko na ipadayon sa kasamang names, ha? Meron ho yung provision sa National Internal Revenue Code, Section 270, which establishes the general prohibition on the disclosure of taxpayer information. At pinipinalize nga po yung unlawful divulgence by BIR officials and employees of those taxpayer, of any taxpayer information. Pero meron ng mga exception. Isa po sa exception ay kapag ang mismong House, in an inquiry in aid of legislation, ay i-request ito, pero dapat nasa executive session. Yun po yung malinaw na exception. Ang posisyon ko po ay kung exception na tinuturing ang paghingi o pag-request ng House, an appropriate House Committee in aid of legislation, lalo pong dapat payagan, lalo pong i-recognize yung pagkuha ng impormasyon na yan while sitting in an impeachment proceedings ang komiteng ito. Because
higher level at superior level po ang status ng ating komite kapag sitting in an impeachment proceedings. Sa man ang iyahang iyang gisgutan mga sukindig paminaw nga naa sa ilahang rules, diha mga sukindig paminaw nga akan nang naa nga pananglitan og ang sabina pwede kuno mga ngalilio na basta ang katuyuan para sa aid of legislation. Ang katuyuan unya ka impeachment man ni Day Laila. Katuon ta to nga pagpatawag ninyo sa una pa ni Vice President Sara Duterte nga inyong gipasangil katong sa Quadcom katong sa Quadcom inyong pasangil ato aid of legislation man to. Katong ta to nya kani sa impeachment man mo na lingo ubang congressman ani kani Laila de Lima pahamak kita ani da. Ang uban ng mga congressman wa magpatuo ni Senadora Laila de Lima. Ang uban ng mga congressman wa magpatuo. Ngano man gusto sa mga congressman nya kining ato inantigo ning ato ang pag aksyon ni ining mong impeachment. Kaniya na gud. Hapit na tiliwaso na ang kaning niya nga pag impeach nato. Hapit na gyud unya. Og imong ablihan ng box daghan man nga mga posisyon nga dili magkatukma. So ari na lang ta sige okay na lang dili na lang nato na ablihan ng box. Importante nga kanang nang ma-impeach nato. So bisan og wala ablihi ang box, gingnala sige, wa man nato ablihi nga box pero sa motuo mo nga dunay probable cause. So dunay probable cause mga sukindig paminaw kay sila tanan ni Butarman, sila tanan ni Butarman ya pero nakuanta to si Laila de Lima unta kanang nasagmuyo unta to kay pag-ingon nga unsa man ablihan ang box. Unom man silang gustong ablihan ang box api Laila de Lima. Sagmuyo in taon siya oy nabudloton ang simudo. Publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Unya atong hatagag pagtagad sad kay kaning ni ang ato ang balikan o gamay. Kining ni ang sa impeachment mga sukindig paminaw kay unsa may mahitabo ani human nga ang mga justice members sa House of Committee on Justice ani kuha na sila kanang ilan ang gibutuhan kagahapon o niya wa gyoy bisan usa mga sukindig paminaw nga nagmagahi sa pag-isa sa ilang mga kamot. So sila gyon tanan nga mga membro adunay 53 ka membro ang Committee on Justice. Ang nibutar mga sukindig paminaw nga adunay probable cause ang impeachment complaint batok ni Vice President Sara Duterte. Unya ni pagawas dayon si Congressman Pulong Duterte og statement. Duna de gipagawas dayon siya nga kanang duna kunoy gitawag mga sukindig paminaw o kanang naang muraba siya o kanang bargaining agreement. Doon na gihapon kunoy bugti. Amot lang kung kanang naang kaning kay congressman man siya di o unsay kisaw dito mga sukindig paminaw sa kanang naang kongreso makahibalo gyud tingales Congressman Pulong. Unya kanang naang doon naman po yung mga congressman diha nga bisan og tuwa sa side sa administrasyon pero friends niya unya na pugos lang yun og kanang naandapig sa administrasyon tungod kay mahadlok nga gukdon. Sumuna nga doon nagyapoy mga posible nga doon ay mga mulik nga mga information og unsay mga kasabutan mga sukindig paminaw tali nining impeachment batok ni Vice President Sara. Okay gahapon kuan man gyud ato tan-aw bitaw asa man tong kuan kasamang names kana naang kato bitawng pag kuana nila sa una kato man tong pag-open sa box katong pag-open sa box ang mga justice members wala magkaugyon wala magkatukma ang ilahang mga baruganan nga katong i-open ba og dili ang mao nga box kaning ni ang kuan ay mao ni kani ato kunong kuano ni be ato ang tan-aw ni kay wa magkauyon ang mga congressman dinindapita or wata kay balo og basin og ilarapon ning gidlama nga dili ta magkauyon pero kanang naa nga aron nga dili kay halata nga kining ato tanan do na script. Abi ko na ta kuno paminaw ni mao ni ang mao ni ang kanang naang pagkuana katunan ning motion no
to open the box ang tingali nebe kano si kano. Is to open Ah. the BIR box. Those who are in favor of the motion, please raise your right hand. Isang kamot. Katong nga mga isa ang katong gusto nga ablihan ang box. Mingaw. Matay mingaw man, ha? Kanin ni isa, ni isa sila si Congresswoman. Ako, dayong Congressman Tinio. Kani mao ni ang kani mga ni isa. So doon ay mga ni isa. Doon ay mga ni isa kani agatapad maning niya sila si kaning bahay nga usa tapad ni Tinio kaning ni ang sa iyahang right side kasamangkin kasi ngalan aning Congresswoman. Si Tinio, Congressman Tinio sa ACT Teachers Party List. Niya sa kabataan man ni si Kuan. Sa kabataan si kanang naang siko. Kanini asiko isa sila. Kani mo'y kwan jo kayo way duha-duhang isa ngay taas kay inisas kamot ha. Kani sila mo'y gusto silang ablihi yun ng box. Kay ganiha sa kanang naang manifestation ni Congressman Laila de Lima. Ningon man siya nga kanang naang kuan gyud puslan man nga naa naman nato ng box. Unya naa naman na nato nga box nga aduna tay kagahuman para ablihan kana og i-examine kanang sulod niya ng maong box. Sa to pa yambot pasabot niya kanang nga box nga gikan sa BIR nga nadunay sod matod pa nga income tax returns na naman as ato ang puder ato na lang ang ablihan. Ato nang ablihan. Kay gusto na to ipakita gyud na to sa publiko unsay sulod ana. Asa nagikan kaning mga income sa pamilya ni Duterte or kaning sa magtiayon nga Duterte. Ni Vice President sa Duterte og ni Mansa Carpio ang yahang kanang naa nga bana. Ang uban na mga congressman, uyon, ang uban sa duwa. Pero kinsa man gyud nilabaw. Kaning mga niisa ang kaning usa si kaning ni ang gatalikod nga nagkita ning ulo. Nakita ning ulo mao ni si Congressman Jude Asidre. Mao ni si Congressman Jude Asidre nga mao siya maoy nangunay gid siya og aswat sa box kaganiha. Yahag yung giunay og aswat ang box ganiha oy. Nangunay sa aswat sa box kay ningon man si Luis Trogan niya be. Box pasok. Gipasulod so siya. Moto nga gihunghungan ni kanang naa ni Jervel la kaganiha kaning ni si Congressman Asidre nga murag lain man kaayo nga ikaw nagdalaan ng box abi palang di ina gikan. Hatag na sa gabi IR ang taga BIR mo patunula ana dire. Awata kay balog di ini agi kuha tong maong box so asa to niya gi kanang naa nga gikuha pero hinuon silyado man ang maong box ay pumupagduda nga giukban ang box ay silyado man po. So mo ni nga kani sige ipan ay kaday ko nagplay ka sa mga names be. Kaniha mo ni sila ang mga nang isa. Unya ang sa mga nisa unom kabuok. Unom kabuok ang kanang naang mga gusto sa 53. Sa 53 mga sukin tigpaminaw ka mga kanang miyembro sa Committee on Justice. Unom ang gustong ipaablihan. Nakanito ipadayon ko na kasamang names. May be? Your hands. Those who are not in favor of the motion, please raise your right hand. Katong dili gustong ablihan. Isang kamot. Be? Matay daghan man. Daghan mang ni isa, daghang ni isa nga dili gusto. Si Kwan, apil mga nili pablihan di ay si Kwan, si kanang na ang Congressman Percy Sindania og si kanang Siljok, no? Apil man sila nga dili gusto la pablihan.
Ang gustong pablihan, Laila de Lima, si katong Siko. Oh. Okay, daghan kay ni isa, oh. Ang uban, ano, ni isa You na. may put down your hands. Oh. Those who abstain, please raise your right hand. Katong abstain. Oh. That concludes the voting. COMSEC, please submit the result of our vote. So, walay abstention, ha? Taman, murag way abstention. Katong ano ng kwan, ha? With 6 votes in the affirmative and 38 votes in the negative with 0 abstention, the motion to open the box is hereby denied. So ruled. Again, the motion is to... Sana ha? So, muna nga kanang naangakuan. So, gidinay. Na-deny mga suking tigpaminaw ang motion nga i-open ang mao nga box nga adunay sulod nga income tax return. Ang uban nga mga congressman, medyo nag-uknol-uknol silang isa, pero kanang nang sao mga mas daghan man ang kanang naang gusto nga dili ablihan. Kay ilaha nga pananglitag ablihan na to, unya tuan naman. Si Atty. Mans Carpio, ang bana ni Vice President Sara Duterte Carpio, nidaga naman dito sa korte kay nanuman kay ilaha man na nga kanang naang ilaha man na nga gipublikar ang kanang mga bank transaction nga kanang naang kuan man. Naaman tayo secrecy law para pagkabahin sa mga bank accounts pagpagawas ni ana. Ingon si kanang naang Laila de Lima, dili oy naatay gahom. So gifailan sila kaso. Gifailan sila kaso ni adto mga suking tigpaminong April 28. Nga naman, pagka April 22, mauto ang katong last nga hearing. Pag April 22, dito naman, gipanglatag dito mga suking tigpaminong. So muna nga, kanang na ang matod pa ni Atty. Mans Carpio, nga katong ilang gihimo, labi na ang katong pagkuhan sa amlak, usa kadto ka kalapasan. Usa kadto ka kalapasan mga suking tigpaminaw sa una katon sa Data Privacy Act o niya sa Bank Secrecy Law. So muna nga kanang naang nakaingon sila nga uy na may kwan dito. Mismo ang mga congressman aminado sila. Mismo ang mga congressman nga uban or kadaghanan sa mga congressman nga kadto nga mga wala ni butar, wala ni sugot nga ablihan kadto aminado sila nga kung ilang i-ablihan ka ng maang box, madisgrasya ang ilaha mga suking digpaminaw nga gipahigayon nga hiri. So pananglitan og ang kahibalo sila ba nga kining atong gibuhat kanang naa nga nakalapas bigidain. Ang ano man so naka 38 ka mga congressman ang nahadlok pero dito sa pagkuana sa pagkanang naang pagpakita mga suking tigpaminaw kay lagi ko no dunay 600 sa mga transactions nga mga kanabang murag mga gidudahan. Dunay kadudahan ana. No, dunay kadudahan nga mga transactions. Nga 600 kuno gidudahan nga mga transactions o niya kanang naa nga dunay 6.7 billion ba to? Kanang mga nga kanang naang ilahang unexplained wealth ba to? Nga kanang naang 6.7. So asa man nagikan? Unya ang tuig ana kanusa man ang tuig gasugod 2006. 2006 hangtod 2025 kanang naang maong record kailang nakuha na adunay 6.7 billion. Kasamangkin galiniya og totalo nimo nasulod sa DYHP 2005 kasamante ken o 1995 1990 kuan ka no o 1992 1994 tanawa si kasamangkin galiniya nasud DYHP 1994 1994 sa nasud unya kanang pila man ka tuig ang gikan sa 2004 to ikuan to i-minus ni kay kana makwenta taman makwenta. Kanang na ang 2025
minus 2006. So 19 ka tuig. Kaning ilang nakita nga 6.7 billion nga matod pa adunay unexplained kuno ni. Nga kanang na ang katigayunan sa ni Sara Duterte ug ni Mans Carpio Duterte. So 19 years kay from 2006 to 2025 man 6 billion. Unya dunay mga suspicious transactions kana 600. Munay gusto nila makita nga usa man ni. Unya duna di ay mga negosyo pod si kanang naang kuan. Kanang nang ambana ni Vice President Sara Duterte. So dunay mga negosyo sa. So kanang 19 years ang ilang kwarta ni abot og 6.7 billion matod pa. Kag kasamang kin galiniya gani gikan sa ang kanang naang so nang ka 19 years pila ka tuig ang 19 years pananglitag dili ka kuripot kaayo. Nya kang kasamang kin galinya tanawa 19 years. Sa to pa kada tuig pila man ilang matigom, So pila na kakatuig ron kasamangkin, So 31. So 31 na katuig kasamangkin galing niya diri DYHP. O kaning imuha mo ikuanon kasamangkin murag sobra pas ka Sara Duterte nga kwarta. Publiko, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Malikta mga sukindig paminaw diri sa tuang pagkulo kabildo karong buntaga. Straight to Ato hatagan og kuan kanang naang pagtagad sad mga sukindig paminaw kay kanang naang human mga sukindig paminaw nila na desisyon nga dili na lang gyud ablihan ang maong box. Dili na lang nila ablihan ang mangkahon kay gawas lag malita dago ito. Bitaw ato ni agi kulo komedya mga sukindig paminaw Atol ni agi og kanang naang kulo komedya sad kay kanang naang kuan man. Sila 53 kabuok onya 38 nila nagkatukma ang baruganan nga dili ablihan ang box. Matod pa ni Congressman Joel Chua og ingon man sab mga sukindig paminaw si kanang naang Bini Abante. Congressman Bini Abante nga wa gyud kuno say tulog atong gabiuna. Wa say tulog mga sukindig paminaw sa wala pang hearing kay iya gyud kuno gitun-an og maayo, nag-quote pa siya og mga bersikulos Biblia. Mga bersikulos Biblia yaha pang gi-quote mga sukindig paminaw nga wa kunoy tinaguan nga dili mabulga. Doon na po'y punto si Bini Abante da. Subot pasabot ba ni Bini Abante nga katunto ang gitaguan ninyo sa flood control ay gitaguan ninyo. Katunto ang nanago or kato mga buaya sa flood control mga sukindig paminaw sa to pa adun na to'y kuan kani mao ba ni ang statement ani kasamang name sa kanina Bini Abante. Everybody wants to speak and Congressman Tino and Congressman Emeng Pascual. Now, let us recognize the Honorable Benny Abante. Maraming salamat po, Madam Chair. Mo ni Bini Abante hindi ko po questionin ang mga legal opinion ng ating mga abogado dito. Sapagkat hindi naman ako abogado. Subalit, kahit po ako hindi abogado, hindi ako masyadong nakatulog kagabi. Kasi tulog daw. Kasi pinag-aralan ko ito. Kaluoy taon. Kung bubuksan o hindi. Anyway, nakaharap tayo ngayon sa isang mabigat na desisyon. Isang usapin na hindi lamang susukat sa ating galing sa batas, kundi pati na rin sa ating prinsipyo at integridad. Sa harap natin, andyan po yung mga income tax returns ni Vice President Sara Duterte at na kanyang asawang si Attorney Mans Carpio. It is a literal and figurative, Pandora's box na nasa pangangalaga ng House Committee on Justice. Napakasimple po ng question. Dapat ba nating buksan ang kahon na ito? Sinabi po sa Biblia, Biblia sa Luke 12:2,
akin pong babanggitin sa wikang Tagalog. Lucas ni, Lucas 12:2. Walang natatago na hindi mahayag at walang lihim na hindi malalaman. Naniniwala tayo sa transparency. Naniniwala tayo sa accountability. Ngunit bilang mga mambabatas, kailangan din nating maniwala sa tinatawag nating prudence o sa wikang Tagalog, tamang pagpapasya. Hindi po yung galing sa batas, kundi prudence. Mayroon tayong tinatawag na, power of the subpoena at ang power of the purse. Sabi nga ng ilan, ang kapangyarihan ng Kongreso ay nasa itaas ng tinatawag nating legal food chain. Pero tandaan po natin, just because we can do something does not mean we should. Ulitin ko ho. Just because we can do something does not mean we should. Bakit po ako nag-aalangan? Unang-una, Kung sa aking magpasabot na pag-aaral, privacy and the law. Ah. Meron tayong Section 270 ng NIRC na nagbibigay proteksyon sa confidentiality ng mga taxpayers. Yan ang una. Pangalawa, private rights. Kasama sa usapin si Attorney Manscarpio, isang private citizen na may karapatan sa data privacy. Hindi po siya rito ang ating tinutugis bilang mayroong impeachable offense. Number 3, process over politics. Ang trabaho ng House ay tukuyin lamang ang probable cause. Kung may usok ba sa likod ng apoy. Ang pagtitimbang ng ebidensya at ang pagbubukas ng mga selyadong dokumento ay mas nararapat na gawin sa Senate sitting as an impeachment court. Kaniha, At wala po kanit sa akong kasamang pasubali. news, ha? Sumatod pa niya mga sukintig paminaw nga kanang naang doon na tayo gahom anaon niya, ningon sa kaganiha, nga kanang naang dili pasabot niya kita adunay gahom, nga himuon na to, ang buot na to, nga himuon or ang gusto na tong himuon, atong himuon. Ha? Unya, ningon siya nga kaning ni ato na lang ng itugyan ngadto sa trial court, ang kanang ng pag-abli, ana. Ha? Ato na lang ng itugyan ng naang pag-abli, ana, kay kanang naang kung doon na kunoy aso, aduna makunoy kayo. Aso kung doon ay aso, adunay kayo. Murag nagkuha ni sa kanang naang kanang tulumanon bitang kun akong pasultion na kanang nang introduction ni anhing Noyboard Tiban. Pero doon na sa punto ani. Kung gusto man ninyo nga i-impeach gyud si Vice President Sara Duterte, mas maayo nga ayaw na lang nag-ablihin ninyo ng box or sakto na inyong gihimo nga para padayo ng inyuhang kanang naang gustong mahitabo nga ma-impeach gyud si Vice President Sara Duterte og dili mahimong questionable ang inyuha diha nga kanang naang proceedings. Kay ito na rabay petition dito Supreme Court nga ipahunong inyong proceedings. So aron nga dili mo kanabang basig kitaan pa hinuod og mga technicalities diha. Mas mayo nga ayaw na lagsudli. Total pwede naman pwede man sa nga ma-impeach ninyo diha kung dili nyo ablihan ang box. So muna nga dunay murag na lamdagan nalamdagan mga sukindig paminaw si Congressman Bini Abante. Nalamdagan siya. Tungod ba dagway kasamangkin kay doon na sa gitaklay nga unsa man ni kwintas nga cross.
gusto man. Pero sa ningon siya nga tinuod na tay gahom. Tinuod aduna tay kanang naang katungod kay naa naman na nato. Ha? Mamao ang ilahang nga kuan ni Laila de Lima, ang yahala nga dili na nato naablihan dinhi kay maigo na tas teknikalidad ana. Delikado pag suno na nila, masayang ang atong gihaguan. Nya pila na ra ba ka bulan nilang sigiring-hiring? 2 ka bulan na. 2 ka bulan na unya. Og masayang di adto na pud sunod tuig hantod nga maabtan mga sukin tigpaminos eleksyon. Kaya kung maabtan ni sunod tuig, unya dili pa ma-impeach mga sukin tigpaminaw, si Vice President Sara Duterte, murag wa na'y mga kongresman mutuo pa ani. Kay katunto, pwede man. Og ilang ablihan ang box, pwede. Ablihan nila ang box, pwede nilang ablihan kay naa naman silang poder. Pero pwede pog di nila ablihan. So kung ilang ablihan ang mga defense team ni Vice President Sara Duterte nagtanaw pod. So nagtanaw pod sila kung pananglitag ablihan, so gipangandaman na pod nila nga aduna sila mga i-file dito nga mga petition dito mga sukin tigpaminos Korte Suprema. Muna ingon sila nga, di lang dagoy na to ni ablihan, oy kay basi o kanang naang makuan pa hinoon ta ani, kasi madeskuido pa noon ito investigasyon ani. Di na lang to na ablihan, total, og dili na to ni ablihan, ang kaning ma-impeach man gyapon, ni-impeach man gyapon na to na. Og ablihan na to, ma-impeach man gyapon, pero basi questionon ta. Muna ilaha nga gi, huna-huna, sad. Sakto sad kay kanang na ang gusto man yung i-impeach unya base og maigo mos technicalities ana kasi madeskuido pa hinoon ang inyuha nga kanang na pag-impeach. So mo to si Bini Abante wa gid sa di gid sa gusto nga ablihan. Gusto niya mga sukin tigpaminaw nga walay makita nga buslot ang defense team. Kay delikado man kay kani ang gibuhat sa defense team karon nangita sila buslot nga nakita sila, mangita sila buslot niya nga mao ilahang isigi mga sukindig pa may nag-contest dito sa Supreme Court. So mo na nga, kuha na lang na ninyo, o gusto maging nang i-impeach yan, nahala, kuha na lang na bulahan, maminaw na tato, Senado. Now, karon, pananglitag ma-impeach kay unya sa Lunes pohon. Unya sa Lunes pohon pirmahan. Pirmahan mga sukindig paminaw na ang gatonto ang ilaha nga kaning niang sa impeachment. Kaning ilaha nga mga kwanda yon. Then pagkahuman isaka dito sa plenary. Kay wa naman doon na naman probable cause kaning ilang gihimo nga hearing ang pagtan-aw, pagsusi, pagsuta kung kaning impeachment nga gi-file mga kasama doon na ba'y probable cause. Kay kung walay probable cause mauna nga i-dismiss ang kanang complaint. Pag dunay probable cause og sa atong regular course ba isaka dito sa korte. Kani sila din mura ni sila og kanang mga piskal nasa piskalya. So pag abot to sa may mahitabo kanus aman dagoy ni masaka. Nya unsa may mahitabo ani human og kwan. Ang mga congressman kaha dito sa plenary mo pirma baka sila og dili. Karon totoo lang. Publiko, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the Medyo nagkaaligre na ni ang nga impeachment karon. Niya unsa may sunod nga mahitabo ani mga sukin tigpaminaw. Nahala tinud-an yun nang impeachment diha. Inyo man ganang gi-impeach para nga makatrabaho na mo og laing trabaho. Para nga magbalik na tas flood control ani ha. Alin ken saon ta man nga wa pa man gani nato makit og kinsay buaya karon. Kinsay buaya sa flood control, doon na naman po laing budget na gihatag para na po dagway ni Tukbos buaya. Anaan naman sa laing paon. Doon na naman sa laing paon mga sugindig paminaw diha sa Department of Public Works and Highways, DPWH. Doon na naman sa laing budget ito, wa pa gani wa pa gani na ito makwintada, asa na ang mga kwarta, wa pa gani tay napapriso nga mga kanang na ang congressman. Wa pa gani. Ito na po ilaing budget. Ito na po ilaing gihatag dito. Onya, ang uban nga mga probinsya nga
adunay mga flood control nga mga iskandal, wa pa gani maimbestigar eh. Dinhi Sugbo ngano kaha nga dinhi Sugbo wa pa man maimbestigar eh. Ha, sige ra magbalik-balik, sige ra kalas-kalas ag plitinis disonda. Wa pa gyud dire. Ha? Di man mo tuo ang ganahan unta mo nagiatangan nato nga mga taga Sugbo. Mo nagiatangan nato nga taga Sugbo nga masugda naguntang imbestigar, masugda na unta og patawag didto mga sukindig paminaw sa kanang naang sa Blue Ribbon Committee, ag kanang naang mga kontraktor, mga congressman, mga taga DPWH dinhi Sugbo nga naman. Ang Sugbo mo ikaduha nga labing daghan nga flood control project. Ha? Ang Sugbo apan wa gyud maimbestigar pa. Dito pas Bulacan mo giuna tungod kay tuwa dito ang mga senador. Mga senador, mga sukindig paminaw nga ilang ipiton, ilang anang pito nila para nga dili mo para mga sukindig paminaw dili mo dapig ngadto sa ni Sara. Mao man na ilang dire Cebu, mayon siya wa may senador dia Cebu. Unang katong pag-ablis box. Wa nila ablihing box kay base og mator pagkasama ni Silda Carlos basig maunay sila stari ato. Publiko, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. So ato aning kuanon ha, to ni hatagag pagtagad ron kay unya sa Mayo 4, adlong Lunes mga sukindig paminaw. Pitsa 4 ba nang samangkin ang ilahang adto na plenary or katong pirmahan pa to. Kay aron nga kaning ni amasaka dito sa kanang naang plenary. Sumuna nga bisan mga ordinaryong mga tao kasabot na gyud nga ang kaning atoa nga mga congressman kanang ilang gisigi giring-hiring din ha. Adto ra gyapon na padulong sa pag-impeach gyud. Mabitaw na nga sigbagulbol ubang mga congressman ngano mga di man gyud motunga. Og tinuod na nga way sa si Vice President Sara Duterte ngano mga di man sa motunga dinhi. Nganon dili man niya respetaran ang House. So muna nga pero kasabot mo na yung congressman oy nga kanang naa nga kasabot mo ni sila oy nga katungod man ang Vice President Sara Duterte nga di mo tambong diha. Ang ilaha lang gyud nga ang ilahang tumong tingali nga mutungas Vice President Sara Duterte para ilang tabangan dito Dabo-Dabo. Para ilang tabangan dito. Tabangan nila Dabo-Dabo dito. Aron nga ilang tingali pakaulawan sa tingali. Kano man wa may magbuot nila kay ila man kana diha nga korte. Ila man ang balay. So mo na ningon las Vice President Sara Duterte dili kumutunga diha. Adto ra kumutunga dito sa trial na. Dito na sa Senado. So kanina impeach naman ang sunod mahitabo ani mga sukindig paminaw. Mauna nga napirmahan na ni siya unya butang na dito sa kanang naang plenary, madala na dito sa plenary dito sa dakong hawanan sa Kongreso. Tanan nga mga congressman, tanan na congresswoman mga sukindig paminaw, hatagan og kopya. So hatagan ng kopya para nga ilahang mabasa, hatagan sila gigayon nga ilahang mga sukindig paminang mabasa, hatagan sila kanang naang higayon nga kuan diha makakita unya pagkahuman usa na nila butuhan. Ang butuhan nagkinahanglan og kinahanglan og 1/3 nga buto. Nagkinahanglan og 1/3 nga boto sa topa. Adunay 106 ka mga congressman nga kinahanglang mubutar kay 300 kapin man ka mga kanang naang ka mga congressman nato karon. So doon na tayo mga kanang naang 300 kapin na mga congressman. So ang 1/3 ana murag kuan tingali 300 pila 318 or 306 o ka mga congressman nato. Unya 1/3 ana dunay usagatos kapin 106 mga sukindig paminaw nga kinahanglang mo pirma. Kinahanglang mo pirma uyon sila nga isa ka mga sukindig paminaw ang
articles of impeachment dito sa Senado para sa trial na. Ha? So adto na dito mga sukindig paminaw. Ha? Adto na tayo dito mutambong si Vice President Sara Duterte. Oh. So mo nga gahapon birag mingon sila nga kanang naang kuan na to. Ha? So nang kanang ngalipay god. Gahapong adlaw katapusang hearing nangalipay oy. Ha? Pero sa wa pa sila malipay, sa wala pa ablihi ang box mga sukindig paminaw, aduna roy video nga ni gawas. Adunay video nga ni gawas nga sa wala pa di ay ablihi ang box, nagsabot gid ay sila oy, nagsabot sila, nagmeeting sila sa atubangan. Adunay video dito nga nagsabot sila si ang kaning mga congressman mga sukindig paminaw ha, nga mura ba gisabot ba nga kaniha ikaw mo'y dala sa papel ni Ana, ikaw mo'y dala sa papel ni Juan, papel naman ikaw mo'y mo dala sa papel ni ingon Ana, unyang imuhang acting nga mao na ang imuhang katarungan, mao na imong imong baruganan sad, mao ni ana niya. Pero kuan gyapon sangko gyapon ta sa ato ang kanang naa nga plano. Tanawa dira kane. Tanawa ha, katawa mais Luistro. So wala pa ablihi ang box ha. Tanawa ha. Beka be. Kane mo ni ha. Kane Okay. Sa tanawa ha mao ni. Nagistorya na sila dito si Abante og si kane. Kane. Tanawa ha. Gamiting sila. Wa na gipakita sa tara Tereridon, si Abante, si Luistro. Soryanay sila. Nagsabot sila ha. Nagsabot sila nga ang inyong script ha. Ayaw nagsabot sila nga ang inyong script ha, ayaw kalimti ha. Publiko, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Okay, so atong balikan mga sukindig paminaw ha kay doon na di ay sila nahitabo nga kuan dito. Doon na sila kananan tapok-tapok sa sila, istoryanay sila nga ayaw kalimti ang inyong script. So kanini ha, unya din ako naman to. Pagkahumana di ani mga desisyon nila, doon na po ilang video makasama nga pagkahuma nila nga ni adjourn na ni kuan ang ilaha nga ni suspend na humana na nibutar na sila nga sige, doon ay probable cause. Namakpak yun sila dayon nga ang ilahang gihimo, nagpaila mga sukindig paminaw nga successful sila silang gihimo ha. Abi ko na tanawon be kato namakpak sila. Pakpak sila. Kane. The same has been seconded. Is there any objection? Hearing none. The hearing is suspended until May 4, 2026. Yehe, pakpak. Pakpak sila, sindan niya, tindog sindan niya, pakpak sindan niya, yehe! Natural mao gunay na asa. Pero kaning ilang pagpakpak tingali kasamang kiwa na po tingali na silang script, oy. Ayaw na ba na appeal na, goy? There's a motion to suspend. The same has been seconded. Is there any objection? Why objection? The hearing is suspended until May 4, 2026. Yehe. Pakpak. Pakpak, murabig nagtago to, o kuwan. Ang kaluwistro nga gipakpak tungod sa iyang kalipay, imbis ang kamot niyang gipakpak, ang katong iyang martilyo mo gipukpok niya gipukpok niya kadaghan dito sa kanang naang. There's a motion to suspend. The same has been seconded. Is there any objection? Hearing none. The hearing is suspended until May 4, 2026. Lipay kayo. Nangalipay ang mga congressman.
nga wa na gyud na kuha na kanang na ang ato ang script na sunod ikuan ko dong ibalik ko no tong tuang kuan katong tuang nga murag nagtago to samto murag mag kana ito kana be sugat tago to kana sige kana sige katon dakol sabi kito appear si kuano appear si kasi ngalan anay congressman na god nga say salamat tao na sunod ang script akato murag na nagtago to ba asa man to. There's a motion to suspend. The same has been seconded. Is there any objection? Hearing none, the hearing is suspended until May 4, 2026. Pakpak sila, pakpak. Karon muraha biag kuan, muraha biag bumbo sila. Una ka na to dito sa bumbo, kana na bumbo radio, kani adto kasamangke nga, taryo ta dito nga katog yung katonto ang dako kay drum nila nga pukpukon gyud nimo nga bug. There's a motion to suspend. The same has been seconded. Tanawa ha? To pukpukon gyud nila bang Until May 4, 2026. Pakpak ha? Sindan niya, puting pagpakag yung sindan niya nga, lipay, kisa may di malipay nga. Pukpuk og mayo, murag ha? Murag itambol, nagtambol sa kalipay ha? Sa morning nga kanang naang kuha na nila. Sawa na. There's a motion to suspend. The same has been seconded. Is there any objection? Kadin sa kasamang names. Unya sa May 4, balik sila. Para na ni ilahang pirmahan mga sukin digpaminaw. Unya, pagkahuman, ipas nila dito sa plenary sa mga congressman, mauna ni ang laay ani ron. Pag-abot dito sa plenary, pag-abot dito mga sukin digpaminaw, kinahanglan nga matag usa ka congressman na tagaag kopya. Kay mao kana ang kanang naang klaro Supreme Court nga kinahanglan kada usa hatagan ninyo kopya anang resulta sa inyohang kanang hearing, sa inyohang clarificatory. Unya si Vice President Sara Duterte inyo pod na nga padalag kopya. Mo na ingon Supreme Court. So karon ang mahitabo pag abot ito sa plenary, kaning mga congressman na sab nga mga ibutang ta mga sukin digpaminaw 106 ka mga congressman. Wa mo nay 1/3 sa to mga congressman nga 300 kapin. So mo nay ubutar dito. So unsa man ni do na bay dako nga kasiguruhan nga kaning ni ang impeachment mga sukin digpaminaw daghan pa bagyapon nga mo pirma karon. So daghan pa bagyapon nga mo pirma sa impeachment nga i-impeach si Vice President Sara Duterte nga mga congressman. So kining ni kay katura ba sa una daghan kayong ni pirma ato bisan og gani ang uban og walay duty ni adto gyud dito sa Manila arong makapirma lang kay matod pa dunay bugti nga ayuda. Anibuhi karon og statement si Congressman Pulong nga matod pa niya duna gyud di ay kunoy bugti nga ayuda para mo pirma sa impeachment. Duna kunoy ibugti nga ayuda para sa impeachment. Agoy, kwarta na po. So dunay bugti kunong ayuda. Matod pa ni Congressman Pulong, di amay ang statement dire. Ang statement ni Congressman Pulong nga daghan nga mga congressman ani nga mopirma kay dunay gibugti nga ayuda kay kun dili kuno ka mopirma tangtangan ka og budget sa imong distrito. Dunay hulga matod pa. Kay ngano man daan naman tong niingon ang National Unity Party nga partido mga sukin tigpaminaw
nga dili sila mo pirma sa impeachment ni Vice President Sara Duterte kung ugaling maura gihapon ang mga aligasyon. Ha? Nga gipasaka batok ni Vice President Sara. Ha? Oh, so niingon ni si Congressman Pulong Duterte oh. Ha? Oh, nasa statement diri karon. Nga oh. Sige atong kung ano na iyang statement karon taon ha kay Tanawa ha? Tanawa, ato ang nga ikuan, asa man to ang kanan ni Congressman na Pulong Duterte dong kato iyang statement sa man, pwede na to tuma kanana ang mapakita usap o kuan kadiyot na sa sige atong kuanon to ha kay kanang na ang ato ikuan na karon kay aron mga sukindig paminaw kuan na to kiningon man siya nga kuan aningon siya nga nagtatawag na daw naingon na siya diri nga kuan ana nagtatawag na daw ang mga staff ni Charis sa mga chief of staff na mga congressman. Tuwa dito sa mga chief of staff na congressman na bumoto kane mo ni ha kane tanawa ha mo ni ang statement ni Congressman Pulong Duterte. Mo na nga mga congressman kuan sila karon. Kanang na labi na kato mga congressman na anad ba ni nga do na gyud tulokbon kining uban. Awas la sa mga tarong nga mga congressman ha. Ang pasanginlan rabadayon ani ni pirma ta kay og dili ta mo pirma wa tay ayuda. At tanawa unsa may statement ni Congressman Pulong Duterte ang anak ni kanhi Presidente Duterte. Namo man ni. Karon taw ato masaw ni karon taw da standby. Publiko, DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Paligta mga sukindig paminaw dire sa tuang pagkulo kabildo karong buntaga. Straight to the point. Onya atong atagan ni og pagtagad sab karon ha kay ang statement mga sukindig paminaw ni Congressman Pulong Duterte murag dili po tingali siya mo kanang naang mo pagawas og ingon ani nga statement kung wa say nadunggang istorya nga mo ni mahitabo. Ngano man kay damor biya sila karon nga magbantay kay ang mga Duterte mga sukindig paminaw or bisan dili ka mga Duterte pero nailhan ka nga mga kaalyado nila apilon kag ipit. Ipton ka sa administrasyon. So karon kay do na may impeachment abot sa plenary Onyas Mayo 4 or 11 mga sukindig paminaw mauni atong atangan kung pila ka mga congressman ang mopirma. Kinsa nga mga congressman ang mopirma? Kanis so, sigurado man gyud nga dire sa ato Sugbo. Nga ni mga congressman nato dire sa Sugbo mga sukindig paminaw, pirma man gyud kay na do na. Kadili lang sa nato kanang naang hukman. Di lang sa ta maghukom pero paminaw nako brag daas 30% kani mga congressman Sugbo pirma gyud labi na mga sukindig paminaw nga ilang pasanginlan nga tungod sa budget. So unsa man kani atong basahon ning statement ni Congressman kanang naang Paulo Duterte mga sukindig paminaw ha. Ningon sa dinhi nawa yung statement. Nagtatawag na daw ang mga staff ni Charis sa mga chief of staff ng mga congressman na bumoto para sa impeachment kung hindi ay tatanggalin ang buong GAA ng kanilang distrito. Straight to the point. Tanawa ha? So muna nga ang mga chief of staff kuno sa mga congressman sa to pa dili diretso nga gisultian ang mga congressman. Ang mga chief of staff sa mga congressman maoy gitawagan. Nga pananglitan og dili mo butar sa impeachment. Dili mo pirma sa impeachment ni Sara. Tangtangan mo og budget gikan sa GAA ang inyuha mga distrito. Wa gabae. Tangtangan. Matod pa ibig sabihin na ipadayon natin. Tanawa, unsa may sunod ani? Ningon sa ibig sabihin, lahat kasama yung mga pundo para sa patubig,
paaralan, tulay, kalsada, at iba pang kailangan, lalo na sa mga probinsyang hirap na hirap. Muna ang mga congressman in town anis mga probinsya, maobligar gyud din sila pirma kon mauhon. Maobligar sila og pirma aning kalakiha kay halos tanan man. Halos tanan nga mga pundo, mga sukin, tigpaminaw, hutdon magkuha. Sunan ka ng patubig, paaralan, tulay, karsada. Kuhaon, kung dili mo pirma. Bukod dito, pati daw pundo para sana sa mga social services, walang ibibigay. Tiaw mo na. Straight to the point. Sunan kang social services, maunay importante kayo, alang sa makaigsunan in taon nga mga nanginahanglan. At lang sa mga kananangayog financial assistance na to. Apil nga tangtangon kung ugaling ang mga congressman, dili mo pirma. Sa to pag-iipit og maayo. Ang statement ni Congressman Pulong Duterte, kung matinuod ni mga suking digpaminaw, giipit og may mga congressman, wa kay kalutsan. So tao ang gusto, tao ang gusto parusahan para lang sa desperate attempt nila na mawala ang kalaban sa politika. Straight to the point. Muna nga gisakripisyo matud pakitang mga katawhan. Gisakripisyo ta para mga suking tigpaminaw papason sa natad sa politika si Vice President Sara Duterte. Anong kinakatakot ninyo? Sa may kahlukan ko ninyo matod pa ni Congressman Pulong. What we are seeing now under the bangag leadership, hindi kasi na mahadlok sa Pulong. Samot na mga suking tigpamin ng kontrahan sa ani kay ingon man siya bangag leadership kon. Tanawa so what we are seeing now under the bangag leadership is not politics as usual. This is outright coercion. Matod pa mga suking tigpamin na unsa nyo nakita karon ubos sa administrasyon ni Presidente Marcos. Dili mga suking tigpaminaw ingon ta nga kanang naang dili lang ingon nga pamulitika. Kun dili mga suking tigpaminaw usa kini kapag pang-ipit. Usa kapag pamugos or kanang puwersa ka nga guyuron ka og asa nila gusto. Usa kapag panggipit or pagpang-ipit kasamangkit. Mo'y ilaha nga gihimo karon. Kung tungod man, matod ba ato ang padayon og basa. Kung tungod man nga gipanghadlok ang mga congressman nga tanggalan ng pundo ang ilang distrito kung dili sila mosunod sa impeachment line. Klaro kayo, dili na ni demokrasya, kini usa ka political blackmail. Straight to the point. Matod pa mga suking tigpaminaw ni kanang naang Congressman Pulong Duterte nga kining gihimo sa administrasyon para lang nga ma-impeach si Sara. Usa kini mga suking tigpaminaw kapag panggukod. Lisod-lisuron ang mga congressman aron nga mapugos silang pirma. Mga congressman sa town, kaingon gid tinog kasamakin wa gitay mahimo ani. Pero si kaning Congressman Paulo Duterte, di ba sa tagay budget Davao? Ngano man nga nakapadayon malagi sa serbisyo dito? Kapadayon lagi sa serbisyo dito sa Davao, wa man sa tagay kuana kanang naa nga budget. Pero mga Davawinyo, mga suki noon taga didom sa Duterte, medyo mo simpatiya sa gyud. Mo simpatiya sa gyud mga suki dig paminaw. So mo ni yang gi pasabot diri unsa may yang kwan laing at atong tiwasog basa tiwason tagbasa. The national budget is not a weapon. Ang kini kuno national budget mga sukin dig paminaw dili kuni usa ka sandata. Dili mga sukin dig paminaw usa ka hinigiban. Hindi ito panakot. Hindi ito ginamit para pilitin
ang mga halal na kinatawan na sumusunod na gusto ng iilan. Uulitin ko, tao ang paparusahan ninyo para sa mga ambitions ninyo. Straight to the point. Matod pa mga sukindig paminaw ni Congressman Pulong Duterte. Ang pundo sa distrito para sa katawhana, matod pa niya, dugang pa niya, dili na personal nga kwarta sa kung kinsa ang anaa sa liderato. Straight to the point. Amo ni ang iyaha mga sukindig paminaw nga kanang na ang gibat-bat diha sa iyaha nga kaning gibat-bat sa iyaha nga pagpadayag. If leadership is confident in each case, then let the evidence speak. Matod pa niya mga sukindig paminaw kung ang pagagamhanan karon ang leadership karon confident sila sa mao nga kaso. Hala sige, pasagde nga ang ebidensya maoy magatugan. Tiaw mo na kasamanggi. Pasagde nga ang kanang ng mga ebidensya maoy mo istorya. Kung confident magkamos kaso nala, sige pasagde na. Ang iyang pasabotan ng pasagde, ayaw og ipta ang mga congressman. Hatagi og freedom. Hatagig demokrasya. Ang mga congressman, mupirma ba sila og dili kay piton, dili kay gukdon. Muna ibot ipasabot niya. So muna nga kanang na ang dayong not threats, not pressure, and certainly not the hostage taking of the public funds. Straight to the point. Muna ingon siya nga ayaw hulgaa, ayaw i-pressure. Ug ilabi na ayaw og i-hostage ang budget. Mo ni giingon ni Congressman Pulong Duterte. Kay mo lagi na nga doon na may nanawag matag usas congressman. Amo tinuod baka mga dunay mga staff na to nga naminaw karon nga ni congressman. O baka dunay congressman naminaw na to tinuod na kong. Naman tayo mga kanang mga higala, no? Naman tayo mga higala nga mga kanang naang nga mga staff sa congressman. Pwede ra ko nyo gunghungan diha mga sir, mga mama. Hungungi ra gota. Tanawa ha? Sumuna, sa paik pa niya. Klaro karon. Dugang pa niya. Kung unsa gyud ni dili ni laban para sa hustisya. Laban ni para sa control. O kung kinahanglan manghadlok o mang-blackmail para lang mapasa ang impeachment. Then that already tells us everything. We are not dealing with strength, but with fear. Straight to the point. Tiaw mo na. Unsa to kasamang Marisa? Matod pa niya mga sukindig paminaw nga kining ni karon wala ni siya kaning ni nagbutyag na ni. Nagtug-a na ni mga sukindig paminaw sa tanan o niya dili lang ni kanang ang ilang gibuhat ba. Ang ilang gibuhat mga sukindig paminaw wala lang ni sila nagpakita sa ilahang kusog. Ang kaning mga congressman, di sila magkapakita silang kusog kundili magpasulabi ang ilang kahadlok. Nga naman, i-blackmail sila, ipton sila, gukdon sila. Di ikaw, congressman, labi na og naka-ambit po kas malita, Labi na og kanang naang na-involve sa ka sa flood control, labi na og na-involve po kas flood control diha, di posible sa gyud nga hadlok-hadlok sa gyud ka. Kana kung dili ka angay mahadlok kung wa ka na-involve og anomalya. Pero doon na sa gani kay na-involve nga anomalya, di. Muna nga, pero ba, kaning niya ba, og unsa man ni tinuod yun kaning istorya ni Congressman Pulong Duterte, tinuod ni or dili? Kinahanglan mo tingog mga sukindig paminaw ang administrasyon, ani? Kinahanglan nga mo tingog ang kongreso, ani? Unsa man, tinuod ni or dili? Onya ilang paimbisigaran Congressman Pulong. Nga naman, sunan ka nga og tinuod na nga dili
i-release ang mga budget kung dili ka mo pirma. Unsa may natural ato ang congressman mahadlok gyud. Ha? Unya gibugti day ang budget ani. Mao di ay tingali nga mo na to nga mao di ay nga ang budget sa DPWH ilag yun nga pugos pag-download. Ilag yun nga gipugos pagbalik ang budget sa DPWH bisan og wala pa masulbad ang flood control. Ha? Kana duda lang po na, ha? Pero kaning ni ang Congressman Pulong Duterte dili man ni duda kay declarative maning iyahang kaning iyang pagka-deliver mga sukindig paminos mga sentences niya ba. Declarative maning type of sentence ng iyahang nga dili man ni interrogative, ha? Matod pa niya, hindi kami uurong. Hindi kami matatakot. Dili may magpailad. Straight to the point. We will stand our ground not for politics. Mubarog mi. Mubarog mi sa amuang kanang naang nataran dili para sa politika. But for Filipino people who entrusted us with their voice. Straight to the point. Dili mi matod pa nga mubarog mi sa amuang kaugalingon dili sa politika kundi sa mga katawhang Pilipino nga nisalig ni hatag silang pagsalig diri kanamo sa ilahang tingog. Matod pang Congressman Pulong Duterte, ay kani kanang may sa mutagik ni Pulong na. Og matod pa niya at sa katawhan bantay ninyo kini kay kun ang pundo sa inyong distrito mamahimong bargaining chip, imo kunong i-bargain ba imong bargain nga kanang naang bantay kanang bargaining murag lahi po ng ibuya, no? Lahi po ng ibuya kasamangkin sa i-bargain kanang ibuya mo man nga imong anak na kay anak nga gwapa bahala og batig naong ng imuhang natungkuan basta kay gibuya na sila gi magminyo. Iparis man ton buya, no? Iparis. Kani sa ibaylo sa may kuan na bargaining pareha na bang sa unas katigulangan nga pareha nang kasamangkin nga dako kay giyuta dito sa Argao man imong yuta buhol pod na sa yutas buhol kay kadtong sa una kasamangkin may man niya mutahi og kanang tikog nga kalo. Kanang uway nga kalo nya naman na sa una nga ang kalo sa unang uway kasamangkin baylo ag yuta o hunsoy nga karaan baylo ag yuta mo na ana baylo mao ni ang kanang pasabot ni kanang Congressman Polo nga ang budget gibaylo sa kanang naang pirma ambot og kanang naang tinuod baka ning istorya ni Congressman Pulong Duterte. Matod pa niya hindi masusukat ang hirap na dinadanas ng bawat Pilipino ngayon para lang makapagbayad ng buhis at may maiambag sa bayan. Ngunit klaro ngayon, matod pa niya, ngunit klaro ngayon na itong buhis na ito ay siya ring ginamit ng, matod pa niya, bangag administration. Nagyod si ko. Hindi magkamaingon nga kanang na ang presidente. Hindi magkamaingon President Marcos kung yung mga... Umantod pa niya. Ginamit na bangag administration na pang gigipit sa ating mga Pilipino. Straight to the point. Mo ni mga sukindig paminaw ang kanang na ang iyang istorya. Pero muna itong kwanon og sa maning nga statement niya, tinuod ba pod pero man kuno nakadawat man kuno sang panawagan ang mga staff basig na apil pug katawagan iyang staff pero feel nako dili po napilog tawag iyang staff or kay ba logod siya nga igsuod siyang Sara. Pero posible ni nga dunay mga kuan diya ba karon pa lang magliso desisyon ato ang mga congressman ana. Kay karon panahon ni ingon na gudto si kadto bitawng president mga sukintig paminaw sa National Unity Party. Ngano man so dako bag tsansa nga ma-impeach si Vice President Sara Duterte, dako bag tsansa nga daghan ang mopirma. Mao nay atoa karong pangutana. Now ato mga sukindig paminaw nga himay-himayon. Unsa man pila ka porsyento nga adunay
mupirma sa impeachment ni Vice President Sara og pilay dili. Ngano man, kanang diya sa Kongreso, kanan sa politika, aduna nay gitawag og mga political parties. Dunay mga political parties. Pareha diri sa ato sa Cebu. Dunay kanang One Cebu, di ba? One Cebu na kasamangkit. Kanang naang One Cebu. Unsa pa na adunay kanang naang PDP Laban, ay kuan. So diha sa kanang naang Senado, diha sa Kongreso, duna po nay mga parties. Duna po nay mga partido. Nan karon, kaning mga partido, ang daghan nga mga partido, maoy klaro mga sukindig paminaw, nga og asa sila kinsa ilang presidente, adto gini maguyod gini nila. Kay labi nagmingon nga, og dili ka mo pirma, wa kay malita. Ato ning kanang naang nga tan-awon ngano man. Tungod kay ang National Unity Party daan ang niingon nga dili sila mobotar sa impeachment na kani ay. Tanawa ha. Current breakdown of House of Representatives political party. Ang lakas si MD maoy pinakadaghan nga membro. Kanang lakas si MD gipanguluhan kana silang chairman nga si Ramon Bong Revilla Jr. Unya kina preso naman. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point.